Isip abag sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga island hopping operator sa Lapu-Lapu City, gipanghatagan sila og tag 5,400 pesos matag usa, lakip na ang ilang mga boatman. Apan adunay pipila nga wala malakip sa listahan. Atong sayra ng detalye sa live report ni Luan Mayrundina. May Ses, gitataw sa pango sa City Environment and Natural Resources Office nga gihimo nilang basihan sa mga makadawat sa ayuda kadtong ilang listahan sa kanunay mubayad sa environmental fee. Sa City Auditorium sa Lapu-Lapu City, gipahigayon ang pagpangapod-apod sa tag 5,400 pesos nga cash assistance ngadto sa mga island hopping operator sa Dakbayan, sukad kaganihang buntag. Gawa sa island hopping operator, lakip sa gihatagan usab sa samang kantidad ang duha niya ka mga boatman. Adunay 130 ka mga registered island hopping operators nga may tag duha ka boatmen ang Dakbayan, busa ni sumada tanan sa 390 ang gigahinan og pondo gikan sa nahipo sa LGU nga environmental fee. Inliyo sa ilahang pagtabang sa syudad nga naghatag yun sila og ganang bali nagkuan gyud sila ba nagahin gyud sila og ganang bayad para sa environmental fee, so mo nang hatag puta og ayuda sa ilaha. Alang kang Jerilito Amorato, boat captain sa usa sa mga pang-island hopping nga motor bangka sa Barangay Baring, dako kaayo kining ikatabang kanila. Gawas nga wa sila makabiyahe atol sa ASEAN Summit, menos usab kaayo karon ang ilang mga guest. Wa may dagan-dagan ta bumang so sa semana dagar ka usa. Nitang turista ba. May lang naman pasalamat niya. Salamat gid ako. Apan dili tanang mga boat operators ug mga boatmen ang nakadawat sa ayuda karong adlaw. Adunay uban nga ang boat captain lang ang nalakip sa lista ug nahatagan sa 5,400 pesos nga cash assistance, apan ang tag-iya mismo sa motor bangka wa mahatagi. Hinon wa lang sila magpa-interview kay matud pa gipasaligan sila sa senro nga malakip sila sa second batch sa payout. Nanapoy ni apas, so dili naman namo pwede nga mag-usab-usab masamot magkalangay ang proseso. Amo na lang ani is mo schedule na po mi og second batch para sa katong wala pa ka dawat. Sa bigas bahin, nireklamo ang 62 anyos nga si Tita Arong Umpad nga taga Barangay Talima, Olango Island. Nagadlawon pa siya paglabang sa mainland Lapu-Lapu aron maklaim ang 5,400 pesos nga ayuda, apan gibalibaran siya kay matud pa aduna nay ni claim niini. Pagtanaw na ko sa cellphone, ako amang yung pangan. Ako apong middle name. Mao ning ari in taon ko nangadlawon in taon mig ari. Hinoon iyang giangkon nga medical assistance ang iyang giaplayan. Ang ako ging gi-applyan ani ma'am, medical assistant gid. Unya natinga ko nga giposting ang niingon tong ang amo ang gidusaan nato sa papel nako nga kanang kubraha ang imong medical dito, ang imong kuan kay ang imong pangan naipon sa mga boatman. Yes, pares lagngan. Pares lagngan, pares sa silang middle name. So, ang katong una, boat operator gito siya nga active. Yes, si nanay, dili naman. Ang bana, dili naman active. So, amo lang ipasabot si nanay. Balik, basig sa ang katong imong hanggi, pasabot na nga na imong name, dili to diri para sa boat operator, adto to sa medical assistance. Ses, giangkon sa senro nga may mga nagdoble gayod nga mga pangan sa ilahang listahan. Apan may mga pamaagi usab sila aron kini ma-verify sama sa barangay certification ug sa ID. Samtang matud usab sa senro, ipahibaw ra unya nila ang schedule alang sa payout sa second batch. Ses, dagang salamat, Luan Mayrundina.